Mga po sa laing kinabuhi, maghinulsol kita sa atong mga kasalanan. Kitang tanan, nagakumpisa na po sa Diyos na makagawahon sa tanan. Nalinyo mga isuon, kaya nakalapas ang kagawin, sa una sa pulong sa buhay, o sa wala pang buhat sa aming buhat. Kaya akong sala, akong sala, akong labong sala. Busa na kamuyong ko pang Santa Maria na itulan. Sa kanan mga angel, mga santos, kanilang mga Salta kita sa Diyos na makagawahon sa tanan, upasayon sa atong mga sala, dadulong ta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Hinutlugikan sa basahon sa ang ipadaya. Ako si Juan, nakakita og bagong langit ug bagong yuta. Kay ang karaang langit ug ang karaang yuta nawala na. Ug ang dagat wala na usab. Ug nakakita ako sa balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Maandam sa pangasahunon nga gimanduan alang sa iyang pamanhunon. Ug nalumugpo ang usa ka dakong tingog gikan sa trono nga nag-ingon, "Tan-awa, ang Pinoy-anan sa Dios ana-ana uban sa mga tawo, ug siya puyo uban kanila. Ug sila mahimong iyang katawhan, ug ang Dios mao gayud ang Dios nga uban kanila. Ug pahiron niya ang tanang luha sa ilang mga mata, ug wala na'y kamatayon, ni kasubo, ni pagilak, ni kasakit, kay ang mga butang nakaraan nangahanaw na. Ug ang naglingkod sa turon niingon, tanawa, ginabuhat ko na bago ang tanan. Ug niingon siya kanako, ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang bisan kinsa nga giuhaw akong hatagan sa walay subayad sa tubig